Pag-ampo sa kusog sa matag adlaw, sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. May gugmaong Dios, nagpasalamat kami sa matag adlaw nga imong gihatag nganhi kanamo. Sa grasya ug proteksyon. Nangamuyo kami nga unta, hupayon mo ang among kabalaka. Kay ikaw ra gayod ang among kusog ug ang bugtong paglaom sa among kinabuhi. Panalibdan ug bantayan mo unta kami, Jesus, uban sa among mga mahal sa kinabuhi. Aron kami mahilayo sa bisan unsang katalagman ug kakuyaw nga among masinati. Puna kami sa paglaom sa panahon nga mawad-an kami og pagsalig. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Jesus, inubanan sa pangamuyo sa mahal nga inahang si Maria. Sa ngalan